balik na sa Adwin, nami karon diri sa Makabalan. So kaning video karon is for Makabalan road trip ni siya. Tara, banimi. Let's go. Philippine Ports Authority. Guys, natin nag-request ani si Ma'am Almabi. Nag-request siya nga road trip na namo ang Makabalan. Nara ma'am, namang dalan. Back on the road. Lah, nalagay ko an. Unsa ni nga church? Short of St. Peter Parish. St. Peter. Chair of St. Peter. Asa man lagi?
Guys, medyo nawala mi. Di may familiar dire sa Makabalan, asa agion ang mga streets dire. Nami dire sa dagang kigitambak ng bukid naman ba. Ganto og asa ni nga area. Back on the road. Lah, na mga washing. Street lagi siguro nito. Straight. Ang ganda na grading. Google Maps. Napaanak ko lang. Straight pa. Lagi tadi ya. Straight? Dili man. Dire siguro. Liko. Okay guys, na nami dire nagsuot-suot. Basin. Ba? Murag ilay gani. Inday-inday. Murag lang. Kisa na sini ni. Dili. Murag no. Dili eh. Dili mo. Murah gitu. Inday-inday gitu eh. Sure ka? Oh. Terbata dari inday lagi. Uno na sa inday. Okay. Napami dire karon sa Makabalan og naglibog mi asa may moagi. So, right turn daw based sa among Google Maps dire. Sa among kuan GPS sa among sakyanan. Na pa right turn daw. So, tara. Okay, back on the road na. One way ra naman gud dia. One way mong go down na diya. So, dire ta. Shout out ni ni Michael. Si Michael Beha. Yeah, back on the road. Ano? Kanain sa ni? Barko. Estado? Chelsea. Chelsea daw. Barko na no? Oh, barko. Barko? Barko, bar. Chelsea. Chelsea. Chelsea po. Nataro. Naway lang mga signs. Alpaka po. Balan. Ah. Kapag